kay anak mo tagpon ba trabaho sa layo. Sa dola to asa na. 8,000 ang kuha o sa laptop. May bayaran mo daw. 4,100 sir. Kasi mamamana kayo sa mga kulder. Dili na siya pwede na dili na siya bayaran ni karon mo. Pwede ka doon ako nagbayad. Karon jud sir. Karoon dyan. Kay balance naman lang ko siya. Ba? Balance na lang ni siya nga 4,100. Kasi di pabayaran ni Joel mama ko di sikrito na ba? Mo lang si ipabalikan na imong kuan ma. Buka ng alkansya dia. Tamam. Mo tay order mo tay. Happy birthday, Mom! Happy birthday, Maingat to ga. Pwede mo utanya? Asa na ang balay ni Maria Luz pa ha? Dahil po. Nasa draro. Ayo. Pwede mo utanya ma'am? Dali ang balay ni Maria Luz pa ha? Dili, ma'am. Asa siya? Pinangita sa imo, ma'am. Maingat to ma'am. Ikaw si Maria Luz pa ha? Mag-deliver tayo ni saan ni ma'am? Kanang laptop ma'am? Yes ma'am. Nasa ano pa na siya? Dapat na siya i-balance sa 4,100. Tapos kinahangan na muna siya karoon ma'am. Yan, saan ka man mo nga karon man ang nakakuha na adlaw nga ihatod mo ni siya karon diri. Dili man guni siya pwede na mo ibalik kay nagapampo ni sa adlaw nga among pag-deliver o pagkuha sa kwarta. Ikaw nag-order ano man? Ikaw nagpara ni? Or basta mga anak nimo tas imong lang gipakuan na kay anak mo tagpon ba trabaho sa layo. Sa dola to asa na. 8,000 ang kuha o sa laptop. Pwede computer dyan dahil anong may bayaran mo daw. 4,100 sir. Kasi mamamana kayo sa mga kulder. Dili na siya pwede na dili na siya bayaran ni karon mo. Pwede ka doon ako nagbayad. Karon jud sir. Karoon dyan. Kay balance naman lang ko siya. Ba? Balance na lang ni siya nga 4,100. Kasi di pabayaran ni Joel mama ko di sikrito na ba? Mo lang si ipabalikan na imong kuan ma.
Buka ng alkansya niya. Wala din ay gina-expect karon na mag-abot man. Kanina lang, mahaya na lang ko ni magbalid ID. Balik ID mo, ma. Valid ID na lang. Tapos magkuha na tayo kasabutan. Kano sa makabayad ani? Ay, saan mo ba siya ikaw ng papa? Sa uno. Pa! Sa uno. O sige, Pa! nagadalaw na kasi Pa! sige, mayo na lang kung valid ID nimo. Ay, di, pangita. Na, Wala may laptop. kalnaron. Pangita ang ID. Tinood mo ID. Wala. Sure lang sa tanawa sa kabasi Islam na. Sure basi Islam. Tanawa sa Wala kayo na yung ID dala mo. Nga nagpamatod na ikaw si Maria Luz Baha. Mas ano lang, QR code, ano. Para mo ng trabaho ni ka, Steven Beck. Kulay pasayro sa kayo. Nah, sama ng style na nga gitunog pa yun sa karon ni adlaw. Bigyan na lang po ko. Pre. Ako na lang ibayad mo. Tanawa na lang sa saya basi Islam na. Tanawa sa te, ayos ang bayan te, mentras ikaw kakita sa item. Bayad, tanawa sa ang senior citizen na. Ano sila sa ikuan yung tanawon ba, patanaw ba na nila? Scam na, ma'am. Nabigyan ka kanya ng maraming Ay, hilaki din nato na bayaran. Happy birthday, ma'am! Ma'am, ang imong ID, ma'am. Nakuan, your vaccination card. Yeah, ma'am, na-surprise ka. Thank you, salamat jud daw. Daghana sa thank you, salamat. Ay. Tuan. Siya yung may mga taga na bulak. Alice! Ikaw hatag kay ma'am, sir. Ikaw hatag kay ma'am. Mas mo dati sa. Oh, maniniyot. Kasag maniniyot na to. Dayon. Ma'am, dawa pa sa mayo kumuko. Happy birthday, ma'am. Happy birthday, ma'am. Yan, ma'am, surprise jud ka. Surprise di kayo ka. Yan ang nabugot lang ka. Mugot man ko, ma'am. Luya man lagi kayo. Surprise man kayo ka. Yan, ma'am, na naghatag message sa mo ka di ay. Happy 55 birthday, ma. Wish you all the best and enjoy your birthday. Ma, thank you sa tanan nimong sakripisyo nga imong gihatag sa amoa. Labi na sa akong mga anak na naa sa imo karon ikaw ang nag Ako naman nahihilak mo. ikaw ang ginikanan wala na makasakit sipat o ikaw ang atiman sa ilaha. Mga nagpasalamat ka imig ako sa Ginoo nga ikaw among ginikanan nga wala mi nimo pasagti bisag unsa may ka mga sipat or bugoy unsa na dito. Ikaw ang amo ang inspiration ma. Aun tay magustuhan nimo ni ang among gamay nga surprise para sa imo nga and I love you so much and I miss you. Hello ma, good morning. Good morning, good evening kung kanus ani nimo ni na receive ni nga message nako.
ikaw na bala mag-adjust. Ma, happy birthday di ay sa imuha, og salamat kayo sa pagkainahan nimo sa amoa, pagkaapuhan sa nay daghan ming problema, andam mo suporta ni Papa. Og salamat ka sa Ginoo, gitagaan kaniya og taas na kinabuhi. Og ma, ayaw kalimot og ampo pud sa Ginoo, ma, kay ang Ginoo mo provide man na sa tanan, ma. Maski unsa nga kalisod sa problema, ampo lang gyapon ta sa Ginoo, ma, kay ikaw man nag-ingon sa ko nga naay Ginoo, Ginoo mo assist sa imuha. Kay kamo na amo dira, wa mo koy laing kadaganan kundi ang Ginoo lang. So mao pud ay gusto na ko may tabo sa inyo, mga naay Ginoo sa tong kinabuhi. Og ma, ayo kay pagpalabi og kabalaka sa imong mga anak, kay dagko naman mi. Unta mag-enjoy ka sa imong birthday nga natawhan. Og akong iampo pod sa Ginoo nga tagaan pud kag mga umaabot pa nga years para sa imong kinabuhi, nga makapiling pa minimo og ma-enjoy pa nato ang atong kinabuhi diri sa kalibutan, sorry. Kana lang, og daghang salamat, og enjoy sa imong birthday. Happy birthday. Nako diri karon masagawas, ma'am. Karon happy birthday. Ako na yung ipadala sa imo mo, kaso nga lang lisod kay ipadala. Nay blessing na ay surprise siguro, or mauna ning nga video, or mauna tong surprise, bahala na. Basta salamat kayo sa pagka-inahan o sa pagka-apuhan nimo sa amo. O happy birthday kana lang. Bye ba, happy birthday. Ako na yung ipadala sa imo mo, kaso nga lang lisod kay ipadala. Nay blessing na ay surprise siguro, or mauna ning nga video, or mauna tong surprise, bahala na. Basta salamat kayo sa pagka-inahan o sa pagka-apuhan nimo sa amo. O happy birthday kana lang. Bye ba, happy birthday. Happy birthday, ma'am. Hello. Surprise din tayo pa, ma'am. Hindi ko. Ganda na to si ma'am mag-happy birthday song. Happy birthday to... Kantay mo niyo si ma'am. Uy, sa mga happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yeah, ma'am, karon nga birthday nimo, unsa may birthday wish nimo? Salamat ko sa ako ang adlaw karon nga ang birthday. Sa 55 na ako nga, ang akong wish nga akong mga anak na hindi na gusto nga makakita sila og naay kaaway. Para yun akong ipangayo sa Ginoo, kay di yun ko mahimutang. Sa akong mana po nga dili gusto na ako nga dili makasigikuan sa mga kanang mga istorya nga dili maayo. Muna yun na para makatuloy-tuloy ko sa akong mga buhat. Sa akong pagbanday sa mga apo para to na kuan jud ko mahimutang. Inhalang salamat. Here, blow na your candles, ma'am. Happy birthday to you. Ay, ito pala. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yan, ma'am. Sa may message ni mo sa nagpa-surprise, ani? Karon sa imuha. Awan jud ko ka kuan, dili din ako matukib nga nganong natingala ko ngayon ani karon lang gikan sa pagkatao nako pagtuig hangtod karon lang ko na ingon ani nga 55. Maubang ba yun ako? Nagi sa Lord tingali ni nga sa akong mga anak nga iyang gihatag mga kusog. Kay di man gyud niya ni mahimo kung walay kusog gyud nga gihatag nga power sa Ginoo. Dinha lang. Sir, unsa may birthday sa dito pa? Si Ma'am diri sir. Ay, sir, ay. Ay, diri ka tapos ma'am sir. Papa jud ni. Tapos jud sir. Ay. Oy, dako kong pasalamat nga niabot niya iyang edad 55. Nga ako 58, magulang ko gamay tulog ka tuig. Dako kay pasalamat pero asa buwang-buwang na mo ali kay presidente ko. Salamat kayo. Magdarling. Wala pa kay laing anak diri ma'am nabilin. Oy na. Dong. Dali din, lo, aptik.
Kanang, usa may birthday wish mo para sa imong mama, sir. Dili sir. Birthday wish niyo para sa iya, ha? Ano mong Mr. Dre? Kuan lang, despite sa to ang kalisod, dili ta mo surrender kay sa minaingon pa ni Kuya ganina, kung wala tayo lain kadaganan, kung dili ang Ginoo lang. So, kabalo ko dili sa panahon karon labi na pandemya, dili ta okay. So, nagapasalamat gyapon mi kay tanan gusto namo na mo. And then, thank you ug I love you. Tubig! Si ma'am. Oh, ma'am. Happy birthday, ma. Maurat ko kong giingon, long life. Ikaw dyan. Perminti ampo sa Ginoo nga tagaan pagkagtas sa tinabuhi unya I love you. Si sir, pala si Sally, sir. Say birthday wish niyo para sa imong mama, sir. Wala, tagal na siya. May panglawas. Permi. Ginoo. Happy birthday mo. Pwede pa isa na pa isa. Todo support ka po kay kasama. Salamat kayo. Oh, alin na, picture taking na ta. Alin ang picture ta lang. I wanna wish you a happy birthday. I wanna help you celebrate. I wanna wish you lots of presents. I wanna help you eat your cake. If you party in the island way, you'll be jamming all night till the light of day. Your birthday is your day to shine. Another year and you'll be looking fine. So have no worries, don't you hesitate. It's time to party, time to celebrate. It's time to celebrate. Yeah. Happy birthday to you. Happy birthday.